Hello guys, majong adlaw na tong tanan. So karong adlaw day guys, day kay Mito, nay suroy daring kay Mito, jani palit man sila purami kay maglamaw kuno. Dugay-dugay na pud mi kakaag kay Mito guys, kay wa na may kay Mito lagi daris among at sa kadatong pagbagjo. So kani kakaon na gajud mi ron. Kapilan ng buko no? Basig di mo palit mag-reels ra mo ha? Si ate. Palit na mo guys, lamingan kaadyo aran tami sa brown. Ganun na, lipat na yun sa gina. Kita na yun. Kasayang ko ba kana bilang ni Bonjap. Way violet da. Way violet ya. Tamis. Kanapang atang 25 lang kilo. ayuban na. Dali na. Timbang pagali. Kaning pilian na laman. Kalang mga gipang tao bawal dana eh. Tatay. Excuse me. Naikagmay. Duha na siguro na ya. Kuwag sino ni isa. Kuwag duha, hingapig isa. Aga kay di araman. Ag pagkapin. Kana. Hala di ko pala bibitaw dani kay makakuanis kuto-kuto. Kay Mito. Kontrol? Kasta. Dana ni ikar ba? May gatas ba do rin? Ang man niya. Ito. Si. Aso karero mo tamis. Di, gatas ba? Gatas lagi palit ay ka. Ang paggatasan ni. Ang man nga. Dubang yun naman. Ano naman na? Daghan mo guna. Namuha na lang gatas. Pero salini ko. Naman dadaan Ugay tulo. Di ka na gatas. Upatan naman ni. Ha? Upatan naman ni. Pila nang napas. Gatos. Ay, huwag ka na nga huwahan na dun. Dugangan ako gusto maglamaw. Yan jay ka ang katay. Ha? Kang kaglimon. Ako ba? Hagad lamawan na. Ya. Palit ay sa doren duha bites na. Ayos gamay. Makabangat ra ba ni? Di na. Di ka banget eh. Bata na lang diya kuya. Asa ento dapat da. Ano siya nang Ay te, sudlanan ko te. Tarin ko na nagbutang na. Dahil ya. Dito ara ilap. Daw ba tanaw na bay butangan ng dali. Yung kay Mito dayron. Paano gipapas mga bata kay gagmay pa pamunon ra man ko ito nang bunan ninyo kay Nang tatoy daghan na nas ubos. una nga magdapos ubay sa unang Lunes. Nangulay na makarapog buwan. Pag humago dit nakabunga pa to ha. Wa. Ika kuan ni kaduha na ni kabungan ni jay kasapudit. Minsan nagikaon sa bata ni. Kamot. Guys, maglamaw may kay Mito kay nagipalit ni Ondoy. Wow, this is so yummy. Harisa. Nay duha ka dorin og ice. So para siya na. First time nga maglamaw og kuan kay Mito nga nay dorin. Kay kamo rin ni alalanan naman ni ditso. Di ro mapod pasulabig daghan kay makakuwabot ni slubot. Na, lami ka ni guys. So yummy. Kay Mito. So dali na ito ibutang guys. Prutas. Bukan sa natadaan. Kuwang hinog pa maning uban. Excuse me, imong naong malubaan. Ginoo. Ang hil magbalantay. Gahapon mangga. Di para bay mangga daridang. Kuha anig liso? Uy, kalibutan. Kuha lagi ko kuha kay dugar ba dito ka kuha daan ni kalamaw. Kuha ka duday lang lamaw kay butong nga may lamawon. Salami ko itong mga pwede ingani guys nga violet. Kaba ng sulting be. Makaubo ng ice, no? Magkaubo. Mama Ali. Ginoog sipon. Na ako ang panisinom.
Mana obring. Kako no. Mani ito. Deo pag unta daw oy. Mas deo pag unta gamew. Excuse me guys, ang sipon. Nagkuha na ka te? Tanaw sa isang oras kayo, bisig na kuha na ka doon para makaroon ng ipit. O, tanan na isang oras ka. This big thing. Kami yung refrigerator. Diba? Apa? Tata. Yung bumi. Tata. Papa. Papa. Ketawa ba? Oh, dalawa. Bilu niya ay. Ha? Bitsin. Bitsini. Basi sarap. Kuwang sa hinog aguban. Isusapit. Kani mo lang hinog niya. Kuwang hinog pa niya. Tanda. Okay. Ya, kulot kulot. Ya. Malukoy, sige malukoy. Condense. Mi ani oy. Wow. Suway na magnani guys. Lamaw og kay Mito. Yan na. Lakas kusina. Lakas kusina.
Nabita po rami. Rami, nabita po rami. Tulokon kay sayang. Mahal na bag during. Yan na. Masa ko kutsara lain, day. Isa? Kutsara lain paliho. Isara taisa? Isara taisa. Salamat, day. Dapat na dito Para siya ay masarap. Napalapit ka mo pura po. Hmm? Oy. Saan ron? Kay mga visitor nga magpa-picture ni Flora may buhala. Ala, saling ni. Inja guys, naundang day ko og lamaw kay da may mga bisitang nagpa-picture ni Promi taga province of Bohol ni sila guys, nagpa-picture ni Promi. Province of Bohol. May ilag si Dalton. Wah, mo? Di ba si Kadang? Si na mama, ah? Ikaw magani ko sa mama, ah? Nahuman na guys, dawa na gilunutan ang aga guys kay mga paw. Taisa. Love you. Nagmas ko kay giubo-ubo pa kog marjo. Kana, nari mo si Tintin. Nari lang ka. Ton, awaton. Beautiful eyes. Beautiful eyes din naman mag beautiful eyes. Ato tapad dito. Ato tapad dito. Nari ka, Tintin. Paano be? Be. Ako, sukati ako. Maniut to ta guys. Sama ni. Utang. Limonsito. Kakuha ko limonsito.